Wala na interes alang sa salary loan sa mga empleyado sa gobyerno kung hingpit na gabahimong balaod ang House Bill 2199 nga ginuso ni Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal sa 19th Congress. Gipasabot ni Waminal nga adunay mga higayon nga kulangon ra ang sweldo sa mga kawani sa gobyerno, inungdan nga mapugos kini sa pagpangutang ngadto sa mga government ug private lenders nga adunay taas nga interest aron matagaan-an ang pamilya. Kung hingpit na gabahimong balaod ang mga eligible government employees, makahimo na sa paghulam og zero interest cash loan gikan sa tanang mga government-owned and controlled financial institution. Ang mahulam sa mga empleyado katumba sa 12 ka bulan nga sweldo nga bayaran sa salary deduction sunod sa 6 ka tuig. Kahinumduman nga niadtong nakalabay nga bulan, ang nasod mitala sa labing taas nga inflation rate sukad niadtong Oktubre tuig 2018 nga miabot sa 6.1%, diin kini makita usab sa padayon nga pagtaas sa matakang panginahanglan sa nakalabay nga mga bulan. Tungod niini, daghang mga trabahante moadto na lang sa mga private lenders nga dunay taas nga porsyento sa interes. Gihinapo sa kongresista nga panahon na usab nga mga trabahante sa gobyerno nga matabangan nga dili mabugatan pag-ayo tungod sa interes sa giutang sa panahon sa ilang panginahanglan. Neptali Batolinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.